Nakapaalarma sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kung City TODA ang pagsaka sa mga casualties o namatay tungod sa aksidente sa kadalanan karong tuiga. Sa unang tulo ka buwan pa lang sa 2026, niabot na sa 5 ang namatay tungod sa disgrasya sa kadalanan sa Talisay City. Kung basehan ang mga datos sa milabay mga tuig, nakatala lamang og 12 ka casualty sa tibuok tuig sa 2025 ug 8 sa 2024. Ang maong mga numero duol na sa kasamtangan nga ihap karon sa City TODA. Matud sa pangu sa City TODA, Jonathan Joy Tumolak, dako og tampo sa mga road crash sa Talisay mao ang mga nagmaneho ang naaubos sa impluwensya sa ilim ng makahubog. Doon na jud may duha gyud ka mga drivers nga na-involve og bangga nga kami gyud mismo mo ni-file og kaso ngadto sa korte. Nunot ni ini ang City TODA mo imbitar sa 22 ka mga barangay sa Talisay nga dunay mga emergency vehicle, lakip ang mga drivers o responders aron ipaubos og seminar. Kahinumduman nga ning tuiga duha ka insidente sa syudad ug lalawigan sa Sugbo ang miresulta sa kamatayon tungod sa kalambigitan sa mga emergency drivers nga nakalapas sa traffic rules. Sama na lang sa nahitabo ni adtong Abril 14, din usa ka estudyante ang nakalas ang kinabuhi human sa giingong mi-counterflow ang usa ka emergency vehicle sa Archbishop Reyes Avenue, syudad sa Sugbo. Ug ang kamatayon sa usa ka motorcycle driver human nabanggaan sa ambulansya sa lungsod sa Argao. Nagkanayon si Tumulak nga ang ilang giplanuhang seminar pagsiguro nga di masubli ang maong insidente. Sa first intersection pa lang daan, makit-an ka sa usa ka enforcer nga nagsirin ka, moradyo na mi sa Pikas intersection. Kay amo silang ug tan-aw na mo makita na mo nga uy busy kayo ang going north or busy kayo ang going south, pwede ato ni siyang i-counterflow. Dugang ni Tumulak nga nalatid sa ordinansa sa Talisay City nga dili exempted ang mga emergency responders o drivers sa traffic laws. Iyang gipatinaw nga panahon sa emerhensiya, gikinahanglan nga dunay koordinasyon sa mga traffic enforcers aron mahatagan og pamaagi nga tugtan nga maka-counterflow, mudagan ubos sa red lights o uban pa ang mga emergency vehicles. Once makakita ta or makadungog ta og dunay nagsirin, masud sa tungunahon na exempted hari sa karsada. Di ba? Mo na atong masud sa tungunahon na. Pero atong i-remind sa atong mga kaigsuonan nga doon natay existing na Republic Act 4136. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.